Wala na tandog ko. Sige, sige. I-on na yan siya. Kaon na, ganira. Nakaon na siya. Maansang buntag may gala si Dr. Kagapini sa Doktor sa Kahanginan. Live, kisi-kisi. Sige kong kakuha og feedback may gala na naman yung mag-replay mataperbi. Mao lagi ni may gala kay ang sitwasyon ako sa kuan sa clinic. Gikan ko magkuan, kung mag-radio ko, dili ko makakuan, dili ko maka-rounds. Pag di ko ka-rounds, di na ko kita itong mga pasyente na sa ospital. Ang ikaduha, kung mag-live ko pirme, mahugdan o kuan, topic. Dok, gusto kaya naman mo ni Aging Bulan? Amo na eh, problema mga galak. Makalimta naman ako itong topic sa una. Kunya, pag sunod na po, makadundong ko, ano yung daghan making-text about sa mga hypertension, mga diabetes, so pamadali. Mabalik na ako, kaya tungod kay ang feedback o ang text na madawat ako sa cellphone, o kaning diri sa kuan, live sa Facebook, live ta may gala, mao ni problema nga mag-change imbis nga nagplano ko nga mao ni ako istorya sa inyo, ang mahitabo, makambyo na ako dahil in last minute. Mao na siya nga magkamong ko agad, balik-balik yun akong topic. So anyway, karong buntaga may gala, wala pa mo kadumog o unsay komplikasyon sa face mask. Ay, mag-story na po bira ng Dr. Kagapi. Abi man ninyo may gala, pag face mask mo, why side effect? Ay, tawa may gala. 35 years ako gagamit o face mask, kaya mag-opera man ko. Sa tumatuma sa operasyon, mabot ng isa ka oras, mukwan dyan ko. Muingon dyan ko sa akong circulating nurse na abrihi akong face mask kay mura na magapingot akong ilong. Tungod man gud ang face mask may gala, dili siya ka-exchange of normal atmospheric temperature. Kung sa man ang kabawa ng normal atmospheric temperature. Ang temperature nato nga atong ginaginhawa pasulod sa ilong, mao na say tama nga nasanay ang atong ilong nga simhot sa hangin. Kung imo siyang butangan og mask, ang imong ilong mumoist na siya. Nano? Dili man sa tama nga temperature nga mo dry ang katong mucosa, katong lining sa inyong ilong, mao na siyang mumoist siya. Pag magkadugay mo gamit o kaning face mask, katong moisture, mahimo na siyang sip-on. Mao na na problema nga. Once nga magsugod na mong sip-on nga constant kayo ang paggamit ng face mask, ang mahitabo na, duha. Muhimo ka o sinusitis, ang pasabot nga ang problema o imong sip-on kay di man yung isikma na yun kay nagdali na kay o nabagay gibuhat muadto dito sa imong sinuses, sa imong agtang o sa imong ubos, sa imong mata muna mga sinuses. Pag mag-infected na siya may munang sinusitis. So ang unang sakit na manggawas yung karon mga panahon na may gala nga magsigit ang face mask all over the world, ha? Wala ko nag-ingon ng Pilipinas, ha? All over the world. For the next 3 to 4 months, sinusitis dahil ang number 1 na sakit ng inyong problema. Ang pinaka-problema mga gala, kay
nahalagi ka sa COVID-19 nga season o kung ba pandemic. Ang sinusitis, kung ang ordinaryong doktor dili makahibalo og differentiate sa COVID-19 na masuspitsahan yung kagyod nga na kay COVID. Ano man, kaysa triad may gala, kaning mga tent nga sa tubang sa ospital, sa mga clinic, ang ilang pumutana biya kung nabagay sipon. Gapon, nagsugod naman kong clinic mga isa na kasimana may gala. So, gapon, daghang kay pasyente nga ilang barahon sa akong facility sa UM Montegas. Ano man, mutanong sila, nabang sipon. Alam mo, na may sipon niya, matulog niya sa doktor kaya magpatambal, dito ka na. Ni-trigger mo dahil itong nag-check na dili nurse o dili doktor nga basig COVID-19. O, i-discuss yan na ka. Imbes ordinaryong sipon, secondary sa imong face mask, to dili na kadawaton. Mao ni siya may dala ang number 1 na problema na nagka-face mask. Second, pag dili mo magtanggal og face mask for how many hours, gawas mo, mag-grocery, magsuri-suri kung asa mo mapainom, kana siya ba? Will retain. Tipahag, sayaon na tumayo kay daghang kay sa inyo sa doktor sa kanina nga binisayaon gyud. Ang dagat man gud nato pag ginawa may gala, sulod. So bara na. Di na mao ang temperature. Ang pagpagawas paggawas sa atong hangin sa atong ilong, imbis nga mo diretso, naay bara kay naa may face mask. Unsay nahitabo? Katungtang mga kagaw, mga kagawations unta nga nakasulod sa imong ilong, kay pinaagi diri sa kilid, diri sa imong mga sa mata nga luag ang imong face mask, musulod ang abog. So, musulod dito sa imong ilong, paggawas dili kagawas tanan kay wala may pressure, wala blow, wala eksaktong pusok nga mo tanggal sa mga abog sa imong ilong. O na siya nga pagkahapon, kung wala mo nagkambyo og face mask o wala na gipahulay ang inyong face mask, ikuha na niyo sa inyong ilong, mamulamot na dayon mo. Mao ni problema nga gala kay kung dili nimo malimbyuhan ang imong ilong, mao na way sugod sa rhinitis. Ay, Santa Cruz Digos. Unsa man ang rhinitis? Inflammation sa imong lining sa imong ilong hangtod dito sa likod. So, unsay mahitabo kung na kay rhinitis? Paghigda nimo may gala, ang isa ka ilong barado, ang isa ka ilong dili. So, mangita ka posisyon sa imong pagkatulog. Unsa ba? Wala ba, tuo ba, o hayag ba, kulog ba? Kay, pingot man na imong ilong, di pa di ka katulog. Dito na, pag mo pingot ang ilong ng mga manang, ang tema nga nagpundo dito sa imong ilong, manaog dito sa imong tutunlan, muadto pag dito sa imong agianan sa bronchos, palong ang kuan, ang suga, nabira. So, sorry may gala sa Facebook, ningit-ngit ka dali. So,